Nu skal vi spille keyboard-rollen til DJ Blues. Vi tager den i nogle bidder. Vi starter med det, der hedder intro, vers og bro, hvor det er det samme, man spiller. Hvor man skal spille D-mol, og så skal man tage et A7. Og hvis du synes, den er for vanskelig at tage A7, kan du bare tage et A i stedet for. Så du flytter bare tommelfingeren herop. Men vi tager A7 nu, når vi laver den. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Så på 2 og 4, og sådan kører den hele vejen igennem. Nu spiller vi omkvædet på keyboard. Vi skal tage noget C og F og G og A-mol, og det lyder sådan her. 1, 2 og 3 og 4 og 1 og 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 2 og 3 og 2 og 3. Og hvis vi prøver at sætte tempoet lidt ned. 1 og 2 og 3 og 4 og 2 og 3 og 4 og 1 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 og 2 og 3 4 og 1 og 2 og 3 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4. Nu spiller vi så halen, og det lyder på den her måde. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 3 og 4 og 3 og 4 og hvis vi lige tager den langsomt igen. 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 3 og 4. Så spiller jeg lige mellemspillet, og det er D-mol, og det er A7, og det kommer bare på et slag på den her måde. 1, 2, 3, 4, 1 og 2 og 3 og 4, 1, 2 og 3 og 4 og 1 og 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og så kommer det, der hedder et breakdown, hvor vi spiller F og A-mol. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og så er der også et outro, men det spiller det samme som i omkvædet.